Payout sa mga senior citizens sa lungsod sa Cordova natigayon human makakuha og exemption sa COMELEC. Samtang maabot usab sa 7 ka mga kandidato sa barangay ug election sa nasong lungsod ang napadad-an og show cause order nunod sa premature campaigning. Si Luan Merondina sa report. Mapahiyumon ang mga lolo ug lola sa lungsod sa Cordova karong adlaw nunod sa gipahigayong cash distribution. Ang payout gipahigayon sa matag barangay gym. Apan kay giayom-ayom pa ang gym sa barangay San Miguel, sa health center nila kini gipahigayon. Samtang sa Cordova Sports Complex gipahigayon ang payout alang sa mga senior citizens nga taga barangay Poblasyon ug Katarman. Ako'y palit sa bugas. Otobra sa A to B, A, B, C, D. Ako mga kuha ka ng kapritas. Gitataw hinuon sa pangu sa Municipal Social Welfare Office sa lungsod, Perlito Mahinay, nga pulos mga taga MSWDO ang mipahigayon sa cash distribution. Wala pa election, kining strategy gibuhat na namo para mas convenient sa mga senior citizen. Nga dili sila kinahanglan mo gawa sa ilang barangay kay para mo claim sa ilang payout. Kay para dito mismo sa ilang tugkaran maklaim nila ang maong ayuda. Mao ginang gisure nga wala mga barangay nga mostorya, wala mga opisyalis nga naa sa payout kaya para malikayan nga naibahid politika nga atong payout nga gipahigayon karon. Gidugang usab ni Mahinay nga ang gipahigayong payout alang lang sa mga rehistrado nga mga senior citizens sa lungsod sa Cordova nga ubos sa National Social Pension. Sa pagkakaron, ang Cordova adunay 4,750 ka mga rehistradong senior citizens ug 2,188 lang kanila ang ubos sa National Social Pension. Tag 3,000 pesos ang giapod-apod ngadto kanila. Ang ato ang opisina sa DSWD Region 7 nakasecure og exemption from COMELEC nga ipahigayon ni maong payout. Unya ang local is scheduled sa human sa election ka wala man ta makasecure exemption nga ipahigayon ang payout nato karon nga mga buwan nga idungan sa ato ang national pension. Wala usay nakita ni ini nga kalapasan ng COMELEC. Basta ang nagkuan nato niya national sa national nga kuan. So ang na-secure nila national nga exemption okay siya. Samtang gipahibaw sa COMELEC Cordova nga aduna nay 7 ka mga kandidato sa barangay ug SK election sa naasoyng lungsod ang napadad-an na nila og show cause orders nunod sa premature campaigning. Kini naglakip sa 5 ka mga kandidato sa barangay Cogon ug 2 sa isla sa Ilutungan. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.